Tubig yun lang kinahanglan dre. Te, nakabot pa kag usa ka buok te. Imuha, wala na gyud. So sayang nga. Opay delivery te. Ang usa ka buok tago 80. Mahal naman. Mainom jud. Mainom mo yung problema no. Salamat ani ay. Layan kita. Salamat itaw. Indot kayo sa pamati nga ato ang madungog ang ilahang pagpasalamat sa atong gamay nga nabuhat. Kay dako na kayo kining tabang para sa ilaha. May adlaw mo sir, so naabot na may karon diri sa usapod sa sitio sa Nangka no diri sa Balamban. So Balamban na ni siya nga part kaya nagduol ra magina nga storya sa Balamban ug na nami diri nang distribute na sa mga tubig nga among dala nga ginalon kini siya, dili ni siya gagmay lang amo ging gitoyo nga dagko kay para pang pamilya gid siya no. So salamat kay dako sa mga ni suporta sa tuwa, sa mga ni share, sa ni sponsor sa Tuburan Vines or Team Kuanggol. Daghan kay salamat og dili pa ni mao no, atangin ninyo po ang among batch tripod. So groceries ang among ihatag sunod adlaw no. Amigo gamiga kung usa ka sa nakakita ani nga video. Pwede ba ta makahangyo diha og isa ka like ug isa ka share ani nga video kay dako jud na ikatabang sa among gibuhat. Labi na nga bugat jud kay ni among gitrabaho mong mamugser. Tinuod walay nagsugo na mo aning trabaho pero tungod kay mao man niyang usa sa gikinahanglan gid diring dapita. Mao na nga mao gini atong gisiguro og dala mga mamugser kay kahibaw kita unsa gid kay importante in taon ang tubig nga mainom. Kaysa pagkatinuod lang mas bali pang wala kay kaon kaysa wala kay tubig nga mainom. Mao na nga sa pagpermiro na mo ari diri mga mamugser ang ilang giingon. Bahala lang daw og dili sila mahatagan og mga groceries bugas basta importante aduna lang sila tubig nga mainom. Ilabi na pud taon nga aduna sila mga batang gagmay kinahanglan jud kay nila ang tubig. Og halang sa inyo kasayuran mga mamugser taga Tuburan dai mi. Og ang Asturias ug Balamban Cebu dool ra ni namo nga lungsod mo na nga sa rason nga nung tubig ang among gidala tungod kay dool ra man ang amo ang biyahon. Kaysa pagkatinuod lang kung ang uban mo tabang nga tuwa sa layo nga dapit maglisod gi sila og dala og mga ginalon nga tubig tungod kay grabe yung taon kabugat ani mga mamugser. Mao na nga isip gisaligan ta sa ato ang mga sponsors. Mao na nga kaning tubig mi atong gisiguro og dala diring dapita. Pero dili pa ni siya mao mga mamugser. Puhon sama sa akong giingon mga mamugser nga mobalik mi og mangita pod mi katong mga lugar nga wa pagitawan masulod. Tubig yun lang kinahanglan dre. Malungag. Oo, na di malungag ako na lang among ang mainom jud. Mainom mo yung problema no. Salamat ani ay. Layan kita. Salamat itaw. Ang ilang pasalamat, grabe jud kini tungod kay sa akon ang naibawan ug sa among nasairan nga tag 80 ang buok sa ilahang galon. Nga gipambaligya pud taon diri mga mamugser mo na nga grabe. Imbis unta nga bratohon ang presyo tungod kay halos tanan diri na apektahan sa bagyo nga Tino. Swerte naman hinong mahala. Ahay. Mga mamugser, salamat sa Ginoo man nami og pang distribute no mao na lang ni last. Ya wa mi kaato og laing area tungod kay diri nga lugar sa sitio sa Nangka. Grabe ang tubig, ikinahanglan gid kaayo nila diri kay walay delivery ug naa magali tag 80 daw ang galon. Grabe pagkamahala. Ya, ang ila paging gripo nga agas napawong sa burn out or ambot unsa kay hinungdan wala sa daw sila agas. Mo na nga walang gali nakaarita karong adlaw no at least man lang na sila mainom. Abot na guro na mga usa ka semana. Mga mamugser, gusto lang po na akong pasalamatan akong uyuan nga si Kuya Chris no nga mao po toy gikargahan nato aning tubig nato nga bugat putawon kaayo. Kay gikan pa lang dito sa San Remigio, Taboylan ug Medellin nga atong nahatagan og tubig siya maginay atong kauban. Aron lang makapang distribute ug makahatag tag ginagmay nga mga tubig. Ug syempre ato pong pasalamatan ug shoutout sa atong mga igagaw ug pagumangkon ug sa atong igsuon. Sila si Anthony, si Manman, si Ryan, si Bobby, si Gerald, Wendell ug syempre si Simsim nga ni uban putawon diri ani atong gibuhat nga maayo. Tungod kay di man gid nato mabuhat mga mamugser kung walay mga tao nga muuban sa ato. Syempre usapod kas nakatabang ang ni share ani nga video, ni comment ug ni like. Salamat kayo sa sponsor Tuburan Vines, salamat kayo sa pag-share ani nga video, salamat kayo. God bless kanatong tanan og atang atong batch 3. Og amigo, mo ginay pirmi natong timan-an nga ang atong pagbuhat og maayo. Di jud na makahimo natong radawtan mo nang salamat sa Dios. So God bless kanatong tanan.